Hello guys, part 2 na niya guys. So, please subscribe, like, and share my channel. Maraming salamat po. Balin-balin lang. Nga kung na kay limonsito, kanay naguntang nga inom na mo maligam-gam na tubig tag sa kamag. Bigaanin mo siya og kalima kapatak. No, 5 kapatak nga limonsito. Yeah. Kung na-diferensya atong mata, mo na panglaban nato sa mga blurred na. Ya kung blurred na jud atong mata, wala talaga mo na 5 times a day himuon ta na. Every day. Kung na-diferensya atong mata ha. Ang maligam-gam 5 times na kata. Ang maligam-gam buntag lang. Ah. Pero pag 2, 3, 4, 5 na times na normal na tubig. Ah, okay. Ang Bigaanin mo og 5 kapatak, paliman. Inomon. Mainom jud tag tubig, mo na to inomon. Nay patak. Oo. 5 lang. Pero 5 times lang. Oo. Di ba? Diyan nyo makita nga Alabi mo tayo daw. walay tambal-tambal pero matingala ka tinaw kayo yung pananaw. Hanap ba yun? Lami na kay Marites. Hanap na ba yung kumata? Kita na ka. Daw kumata good. I-try na gaw, di ba? Sige, sige. Wala, walay ko na. Walay. Di man kulod doon na. Di man kulod doon na. 5 Kay times, kalamansi ano man. Kada ka kalamansi balay. Ayaw mo naghanap patak lang. Malagi patak lang 5. Yapon lang ko nimo. Aman. Basta 5 times a day. Number 1 ka nang maligam-gam, 1 na na. Ah. Ayaw po, isunod na po. Ayaw, Okay. unya na po, udto. Ah. Hapon. Panihapon, tulo. Ah. Kanang duha, ikaw na bahalag na si butang. Ang mainit, para sa 9 or alas 3. Ang tubig, Ha? ang tubig nga na limon. Ah. Nga, kung mahimo, kaya na to sa isa kadlaw, 12 ka baso pataas, mainom. Dili 12 ka galon, kung dili ka baso. Baso lagi. Upir mo gunang grabe ininomay. Kanalo makainom nag isa duha baso, pinana. Ah. Di po grabe mo. Si Babu kay ginalon, kay uhuman o kay trabaho man. Pero kung uhaw, inom lang kay ma-dehydrate na mo na siya. Ah, lagi Mo nang basta- malipong, mo basta nang uhaw mulabad ang ulo, mo nang naana si vertigo. In English lang, pero lipong na na. Siya. Bisaya di ba lipong na na. Oo, kay maglipong na ka na bisag higda In lagi. English lang god. O hisinis. Kana man sakit dili. Sakit gamay. Ay. Uy. Lain lugar mana ani ka diri pada diri magpahilot ano. Kahit na po diri sa Digos. Bukit no nandun nga Cebu, nga Lagyo ba. Na magkakita kita sa video. Ragod ano matanaw ka. Ah. Asa mo guna yung balay no? Ano ba? Siyempre, hilig kay ka na maibog yung ka ba? Ano bitaw? Yan na yung mga post marks no, yan na yung tumalambalan laing lugar. Ah. Kaya sa Manila, makakita ko na yung mga... Ngayon ko, napununta na din rin, no? Ano mabog ka? Motutod ko. Maibog ka ba? Tanawa na ito. Tanawa ro, nakatultol dyan ko. Katultol na jud ka, abot jud ka. Eh, ninyo dyan ko nga. Naalang dyan yung una nga maayo, makuhan yun. Butol, agoy! Ha? Unsa unsa ganito diha? Agay! Uric acid, Ah, uric na uric. sugar. Sugar. May lain na sa balay. Hindi man gani mabungka, bubukat man gani madugay. Bubukat naman kayo mo rin mag... Pagsa naman lang kadangaw, di ka? Bukat naman. Oo. Sa mga talagsara po mapahilot eh. At tambal lang eh. Mingit ang tambal no. Inom mo raw ay. May Paano sakit. ba tambal kung hindi sakit? Ah. Hilot sakit ang hilot. So tambal ka na lang. Una pagunit sa mga hilot. Aga kita sa kasayo. Wala na. Dikit gamay no? Sa mais. Sakit jud. Agoy! Agoy! Ilaw na jud ka mas no. Na ikaw na po yung model. Ari ko, hindi ko usok din na sakit kay Para di mo kuan. kabalos ko. Agoy! Okay na, tanggal ang problema. Agoy! Uy! Agoy! Pero kung wala kay gibati di agaw, di ka sakitan. Matuog lang magumupan dali. Kung wala sila gibati di o wala sila diferensya. Isa nga sa hikapon. Basta ka nang gagmay ra ka yung debate, mapahilot bitaw. Pero di po na lang nagabasa dyan. Aware po kayo. Na kanang katulong maligo,
Ako ka isa ra may ginawa. Yung mamasa man na dito pagkagabi. Kung lagi yung magmasa ba yun? Ikaw, uy, aling... Uno, Ang mga alas 9 mads. mangimuwas yun. Lami butangan mo guys ang tubig ba? O lagi no, kay igang ba? Oh, lami kay tuog. Mura man kung di ka tuog ka nang, mura man pilit-pilit man sa Pag bawat. naglaanad ka, Oo, tinuod yun. Ano, Pero ako, mangimasa man yun po. siya sigbad mo sa buhay yun. Lami doy. Lami kay tuog ning kontra ba? Oo, kanang mura presko kay paminaw. Kana yung mga magkagligo niya man tingkatulog yun ah. Oo, Basta nga may agad yung bugnaw kayo. tulog. Ko ana. Ah, patingin lang bubungtang malisitihan ay ko Maglapa sa 50 ah. Mo jud na ingon ni mama. Di pa na ninyo bation ron kay bata pa mo. Bravo! Ale, tanong. May tindahan na ni ba kay ikaw ba pasudlon? Busy lang ko na eh. Busy pa ang naninda. Ikalan rebeng. Taga-ano man. Ano gudupita ning rabo? Nadara ate, da. Kani Kani Ikaw sunod. mga pre. Kani? Nadara ka ng pula ate, sinupin. Agsara. Sa mga ginainom niyo mo. Wala lang, hindi tubig lang. Parang, Ah, ang ini ito buntag rap. Ah, man, ani. Hapon gabi dili. kaya mga Ini ang panahon. Kani? Ay, oh, dara. siya. Ano na jud. Itong kuhaon Hindi kay. kaya nga pe tumo. Dali hingapi pero minog soft drink. Pila man ikaw? Sepeng. Dara dam. Basta dili ka mong no, bas mga Seven. Alam mo, Dara diri sa gunting daw. Mas mado man mo tiil. Mabita, lain ng kulay ba't yun, ang kumutingin. Malay ni ba? Malay, pag labi na magigda na ko pagkagabi eh. Tama oh. Magigda. Mo ni bation bisag ka na naka rest ang tiil. Diyan na siya mo attacking ano man dili naman kaluhag. Pag luhag ka di sa kapansin kay nagdugo nagkuha pa man dugo. Ang dugo nag-circulate. Dagan pa pero pag mo relax na ka, wala ka lang mapansin. Di mo nang wala na. Hila ko po pagkagabi ako nga lang masakit. Agoy! Alas mama sa uma. Amo, di pa ninyo bation kay bata pa man mo, tanawa, o ba, taas na niyong edad, dihagyan manggawas ninyo. Ah. Ini katigong na po ni mo ikaw na mag-ingon. Balos mo na. Oh, ikaw na babingon sa anak no. Ay, kamo. Lagi na po ni Ann eh. Anak pa Di man po sila maminaw. Oh, lagi na. Diyan na po nila may para Para na mula eh. Bakit? Buwang. Ano naman na balos-balos. Agoy! Ano ba? Mabali. Dili kita mabali. Uy! Mo ni tama ingon man siya nga mao ni ang pinakalami sa tanan. Asa? Kani. Kani. Ha? Kani. Ano man nga ingon ka ganina sa Kung iya? makulog na. Makulog ka na yan ako. Nakulog pa mata dali. Pero pag hayang na dali na po. Kani uric, sugar. Si uric ang power. Kaya maabot ni uric ng 500 plus. Wala na. Kulba na nila. Si uric ang masakit. Agoy! Ya, mura naman ay kag napuhap man. Bilagyan na ito tinodon eh. Ho, mas mura lagi rolling. May rolling pin ba? Nani si Dete. Abusar tas kung lawas maningil di siya. No? O panimaningil. Init bang? Iinit kayo. Ha? Iinit pa kayo. Init no? Mainit mo nung kamot. O kana o, kana. Katuran ng gitanaw na tumads ba nga giana-ana ra o. Ilang ka tinodon eh. Ang no?
Kaayuan, sige. Sana man daw na sakit para mahilo. Di magpahilot, di mapacheck up, ano naman ano? Alam ko din yung tigal, pumilit ka. Up, yan. Mas di mo siya grabe ka na awan. Ani pa ni Stuwa, wala uwan na. Ang kapag bata na nalagahan ko na rin. Ito din puprita. Ha? Ito din puprita. Mahal ko pre, basta Ang alam ko. panungot ra. Handa to ka dyan. Mahal kayo ni sakit ang dato in English. Pero kung oras ko to, panungot ra man to. Gilisod-lisod lang yun pa. Uy, panuhot, mamatay, dito ka tambal. Sa isa ka adlaw, go, pila ka. Gamay Ano naman. kaya? May say upat, na lima, na unom, ano lang. Pinalagan, unom. Pinakataas na ko 3, 8. Ako man, ang nauna. Sa kadlaon, hindi na. Dili makuha ng kusog na daw. Ano baka mamoy po sa kapoy. Kapoy man. Pero naan nakuha naman po Wala naman. ka nang- Nasanay naman ko Tinanaman naman good. Imo lang yung ilab. Wala Ang din trabaho. ako, tama din. Isa kong siyang klaseng trabaho para guna ng mga mason. Kapoy, biya na no. Oo, Ako, mason man dyan ko sa abroad. Ilab lang nimo, ma-enjoy ka. lagi na. Di yun siya kapoy, nga naman. Gusto magit nimo. Huwag na siya kapoy. Tama din ako. Imo daw love ang imo ang work. Ilab nimo na, ilab nimo. Pila ka katuig gaw? 3 years sa Qatar, 2 years sa Riyadh. Ah, Natuman sa Tabuk. nakahilot ka dito. Hindi ko siya naghilot. Dili, dire. Ah, dito juga nagsugod ay. Oo. Oh, mo nang doon ang utang ko. Kung wala ko manghilot, hindi ko kahilot dire. Ah, dito rin ka nagsugod. Pakulit ang kumisis. So dugay na jud ay kaghilot no. Dito jud, yung mga foreigner pa. Sideline di mo na dito. Kuya, no? Kanina mo. Yan ay ko iya bilabing di pa kaon din na niya di pa pag-abot ang mo pa paniud to na mo. Una na may kape na Grabe, nito. panungod. Ano mo? Tingog-tingog. Nya mas mahal man na dito no ang mahal din na Barato sila. naman kung singil dito. Kaya lang, mahal ang value. Oh lagi oh. Halimbawa, 100 dire bayad. Oh. 1.5 na na dire. Kung ipadala nimo. Oo, padala nimo. So 100 per hilot. Halimbawa, 100, Ah. napoy 150. Depende mo sa kuwan. Okay na may uban mo aman. May galante, ano, Oo, galante. plus plus. May engineer, ano. Basta kagong na rin, yes naman. Ko. Di mo kayo nag... Oh, di ko na nakagagmay, pero... Ano, dako-dako bro. Dito sa kuan ka na sa City Hall Old, sa Maruyaan dito sa Gis. Kasi nagkakis mo, kasi ba makisipag ka? Sabi na nagpagyat na. Sige, Ganyan. may na Wala lang. kundi ano. Ingnon ko ka din. Ano ba yun? Naririn. Nasuka, malamang dito. Ang tao ito dun. Oh, kamot mo mo. Sakit gamay, no? Yan. Pagkakasakit. Gaga. Pagkakainis sa kasakit. Uri kami he. Wala, dito mo. Alang yung pangotot, kaya nas 100 kaya. Kay kabalo ka, Mads, ka na bitaw. Katong ingon ni mo nga blind, ka na mga blind. Actually, inana mangyapon. Inana man, kana nga, naunog maayo. Kaya nakatry man ko. Inana man. Makatry ka ani lahi yun. Mas makayon dyan ka, mas Lahi lagi, ma'am. Lahi lagi nagaw daw yun. yun. Kaya nakatry man ko, ana. Wala mo mapil. Ang style, ang- Mapil dyan di mo. Dire.
Ang kuha Oo, ni mo, gani nga moingon ko nga. kung tanawin mo siya gaw, burag parehas. Oh, murag parehas Parehas, gani. pero ang pagtalab sa Oo, kamo, lahi. ang lahi, ang pagdala. Mo gani nga, mo na akong gina-point nga. Gitan-aw na ko siya og kanang sa mga blind. Mauro man jud inana. Para mo na ng mga massage, mo magod Oh, siya. lagi no kay Tama ano na. man oh. Parehas naman siya. Mm. Pero matingala, kung ba, pag-abot, Nadyo kayo mabati. Oh, lagi no. Oh. Okay, mo anak ko nganong sakitan man nga. Ing ko nga Gaan sa tanaw kamot. ko. Gaan sa kamot na sa ibabaw. Pero ang mudulot sa imuha, pati sa kita, murag dili ang kamot. Okay, kay ko nga. Murag way kamot yung kuan sa. Kobe na gina nagahilot sa Unang kung ingon ano. ko lahi. Kanang magpa-massage ko. Kasi mga sa mga blind man. Oh, feel ju. Sa mall. Mura ju ang iyang Mura jud. ang imong akong na feel sa iya ha. Ang iyang kamot tara sa ibabaw. Murag tayo ang lahi ang mudulot dito sa lalo nga mo. Ug sa gusto niya pa kinit ana ba. i-explain dyan yung mga, i-explain Oh, lang ina dyan. na jud bitaw. Oo. Kabalo ka kitsa gadot. Kinitasaan. Ina na jud bitaw. Okay, ako nagabahilot kang kung blind. Tanaw lang ko sa kamot nila wa kanya giduot. Mari Karon wa na to feel na. jud ako. Oh. Murag bukat kayo, no? Na sa ilalong iyang kamot bukat. Pero ang sa ibabaw niya, Feel di mo. iya harang kamot. Murag nabapay mo segunda og duot ba na. Naay mo segunda kanang Tanaw, moro mo ni mama, no? Oo, ningon bitaw ko sa iya nga ganina kang iyang bana. pero Tan nakano na man ako kanina. suno. It's na gid na. Mura magyang kamot na. Nasa ibabaw pero Anak-anak naman, oh. Anak-anak. Nanong muyagak man si pare. yagas gani kuno kay ang iyang kamot dahil pagod tinuod. Gaan kasi kamot Kana, ibabaw. nana, Pero sa sa kwan. sa ilaw na ko bugat na ilag ko. Wala din mo. Kaya inigitan ako sa bata, mahadlok mata. Mainit man ko. Mm-mm. Oo. Mura ba og sa kwan pa iyang kamot. Kung kitay ang tagong, pila may pangayo nimo. Layo. O layo man mino, pero mo okay na siya kitay tagong ni pero pila mi kabuo. No, Pwede pwede siya. mo ba na? No, Ay, pwede. style na gaw para sa barakatan. Ah, Divided by nila. amo gani. Ay, man, lima man ta, lima. Ah. Tutungaan. Oh, kitay imo pangayo, butatag mauni o i-divide na to. O ina na gani akong pasabot ba kung pila man imong tagong. Kay paras manggod ni mama no nga. Yan, Kakuya nagbiyahe. Oh, sa ilalan na yung ma'am daan, duha, tulo. Pati lang dali sa lima. Lima lagi, pwede na lima. Pero maulong, pwede, good. Dugay ba kayo? Kasi gasolina lang ako daan, nag-1.5 yan katamang na. Rumabot ang mag-ina sa kung nanay mangurso nga itong anak ko. Mo gani. Pilay Kailan na mo chat ni sa imo ha? Siyempre, kuan, ang kanang kon, tabangan din ang Tabangan lang, tabangan, Divide tabangan. ko pilay gasolina, ana ba? At least lima man tao, ano? Oh. Kaysa ba ito tagigos? Oo. Maura man. Ah, kuan na manggod. Sabi nag ang naay mo uban nimo para nang buwang na hapon hapulan na mag yahi. Mangihi. Kaya Oh, mangihi. kamo mo lima ka bok dire, siguro sa pag-uli ninyo, di na. Oh. Oh, no. So, ala. Ito sa Barakatan, tag 700 sila isa. Lima na kabok. Lima sila. Barakatan ha. Nagsabot sila sige, depende pa eh. Oh, pwede naman. Kaya akong inyon sa mama. Kasi mama gusto to, diba? Gusto na ka mama, balay na kay. Para pagka human og hilot, Nara pundo ha. oh, pundo na siya, pahulay na ba? Oh. Bahala na naman yung hilot. Oh. Namuli. Pwede ko magkasinabot lang. Amang doon kayo makita din sa upan. Mas ganahan mo kani oh. Kani nasa YouTube, bitaw, ano ba? Kaya katupod si Joanne bitaw, Mads. Sabi na daan, Gusto wala dito na ito. Oh, si Dadaan, duha. Oh. Ma'am. Nya, duol ra mo na. Para good ni. Ayan ta. Hmm. Kaya kay explanation si ma'am, patumbok doon kay explain mo ma'am. Namina rin ko kasi mong istorya niyo. Mao po na ang fail sa uban dito rin. Kana may kapan. So kontay ka to pag-ana na kusugod. Nalikot. Mapil mo. Bakit ito ganina ito? Nara si babaw no. Ma, kunan dito. Nasugod pa lang, naghihika pa lang taka. Healing na to. Mo na inik ana na ko na dag. Mo na hika pa lang, mukrak mo na siya.
Lahi di siya yun. Ano naman itong dili mo, ikaw, wala sa iga. Dili mo gud ako gud. Kakapoy mo gud ani trabaho ka. Ikaw do testingan na ung aning asos. Pero bag iya ka mo tinay nag. Uy, ginawa Oh, ko. gidumagan gud yan. Kanabit akong bana no, inaganang una man to, nga maingon nga masahion da. Hindi masurinder, jud akong kamot anak, kay mura mahurot akong kusog nga. Kanang masa, eh siyempre lahi manggod no, kanang pinag kung kanang tambok man dako, kay mo jud ko mura mahurot akong kusog ka nang bisag ana-anaon lang ang likod. Kung masurinder jud ko mayon kusog anak, kanang tamakir ko ng likod sa akong papa. Ayaw na ko ninyo apila-pila anak di. Layo ka ng Ginoo. Tingnan pisara. Kaya siya dili siya nagapon. Ikaw na ganito Pero ang pa endoscopy? sakit na jud kayo, kani ako junior. Di-training man ako na, Eric Gilot Junior man ako na. Kani. Dili, kani o. Ay, kani Di on yung news. Itudloan ako na sa mga style na diati up, saka kuhan, yan na. Pero sa likod pa lang, grabe na kaligo niya. As nagkapuya daw. Kapoy yung bini siya. Wala na yung nanaa. Okay, kusog bang god. Yung nanaa lang yun ako. Buntag pagkuhantot alas 10 ko hinilotay. Pero pa lang, ngay, ko tagay yung kaglasis. Sabi, hindi mo ni basta-basta ni, hindi ko nidya ni. Pero tanawan ni mo di ha, oh, nagkaduka ka man siya. Uy, wala naman, tanawa ko na. Ito nga gabi pagkaroon na ko puro kay siya no pero kung ako din ang nagbawan. Balaan dyan. Tita di mo. Bawan din ako mo mapil kanang kani ako mo explain jud ko kay na ba. Ano o. Tama, nakuha na nimo. Pil jud ako. Alay, sakang gamot. Sakit kayo. Sakit. Pero nagiuban nga, wala lang dyan. Nag-unso kayo sila sa lawas po, pinag-pilot lang po kayo. Pero ikadwa, alam balik sa kasina na mo balik. Matutulog na lang ka. Tama oh. Wala na sakit. Okay, katong imong mga kuan nakuha naman no natandog. Nakuha nag-advance. Ah, Wala na. Wala na. Kamot na lang katulog ako. Maghabok na lang ka. Pinatulog ka. mura na lang kag nagpa-massage. Bukatan mo gamot mo. Gamay lang kong gamot. Gamay mo kong kayo tao. Gamay mo kong gamot. Kung ila yung konon lumati on imuha yung kamot pagod pero ila yung konon lain-lain mo tagkuan. Ang kanang murag yun na eh. Gato din yung pangilot ako dito itong manambalay. Nung gusto ko ito nakita mo daw na may kalakaw. Manambalay. Ay, sulod lang niya. Uy. Sulod tigit siya laki. Ay, ginagasulod niya. Okay ka na mga manambalan. Kuan man gud daw na ko. Kuhan ko, ano? Ah, Ano? Nahaibig ako ang lumindot dito rin. Ato mo rin siya, nakaw rin siya. Ako nito, nahaibig rin siya ng pagsulod niya. Tulog lang nila. Ano siya lang? Naman ginoo dito. Ayaw dito siya. Kaya ma'am, nakoy uban ka nang lisod na og alsa bitaw, no? Skip diri. Oo, na niya. ako nakataka mo kung paano guban, ganun makalugar ko. Tanaw mo pa yung trabaho. Ano ka? Ano itong mga bali. Ang doktor, nangyari balay. Nagyapon. Likat. Likat mo. Wala pinakayo ulit. Ano mag-aaron sa kanya? Tingala mo siya. Siya katuod po. Ilang lihok. Katong diri go. Ayan mga bukog diri ni anak ba nang hawa nang hawa gid yun. Napoperahan sa doktor para maibalik. Ay, balik. Nadili man siya. Nagawas po ba ko kwarta. Hindi ba? Pera, kwarta Oo. mo. Allergic lagi Ano tanan na? Musugot gid ang tata. Ang problema, Kwarta lang mo may Atong una ibayad. makakapagod no. Oh. Kung Atay, libre pa kwarta. lang punta, sige Mingon okay. na- oh. Gusto matakayuhan. oh. Pero kay mangita ang kitag kabalo po ta mamaayo, mabarato-barato ka man. Di kay tamadakan. Ayaw Ana sa na ito. sa nako gaw, diri. Basta nanghimok lagi yung bukok. Bukol lihok lagi. Ako'y video pa na ba? Layo na kayo. Ako lihok lagi ko. Tingalam mga ganito, manong lihok yung bukok. Lihok lagi. Kung sa jud ka, kung ba? Kanirang wala. Wala man ako. Sa tulad ng tingin nga kung tanaw ka Kaya kanina. gawa ng buko. Kung gawas ang buko niya. Ah, nakita wala niyo na, ba? wala na, tanaw na pabaday ano.
Bali man to. Balik lagi. Katagod siya iskaligo. Ibaba ba yato siya diyan no, ibaba. Sakit naman kito kamay tunog lang. Nya pag nakatindog ito siya paggawas na. Di pa pa na balik ko. Ayaw lang po sa ugma na. Di ba pagka-ugma ganyan. Look. Di balik ito siya nagali. Ayaw dito. Sila yung testimonya. Sila kata. Ito mo na tayo. Wala biya ka manugo ato pero manabi dito. Kanin mong ito. Anak ka dyan na. Kulit to ba? Dito ko na ayo. Dito ko nagpatambal. Hindi na. Pero man. Alas 11 pa dito sabihin. Alas 11 namukaw ko to. Ikaw, pukawon ka ka ng mga ina na emergency. Hindi ka mo malipad. Hindi na. Dati mo palipad pero hindi na. Kapila ko ni Tistig balipad. Nag-aabo ko duha ka adlaw ko. Wa ko customer. Amo ko to ka sa diligaw na di nakauban ako. Kaya nag-monitor na ako. Na mangayo ko tagaan gyud niya. Pila ra magkong pangayo customer duha ra man. Pero lapo gina. Ay ko ida kang kagatag. Dahil lang dito Tistig siya. Kung kapoy gyud bro. Kapoy na gyud. Kapoy mo ka lang makayara. Kaya namor no. Yo, dapat nga alas 5 ra dito no. Asa mo kita trabaho ko na after alas 9 alas 10. Overtime. Pero kapoy naman na. Naugman na po, mara gihapon. Karon no, napag ko tuloron. Napay duha niya. Unsa ba na oras? Dahil na kayo ko. Wa pa siguro napay mo tawag doon. Kailangan mo kayo time. Ako yung balik man po niya. Oh, kato. Kasi ko ko. Masin ko. Siguro ko ito nanawag. At ako Tama napansin dito. mo. Ako pinagdami. Kaya wak ka nalabot ang tagon. Naghanay kayo sa mauna. Nauna ko. Kaya ingon ba yung ka sa kasi? Sige, ibutang tamog Layo alauna. naman dyan kayong alauna ko. Grabe na dyan nilayuan na ba? Alapas dyan. Kung gani kaon mo na kay ko nga. Una-una kung di mo kaon. Hindi dyan di kakaon ani. Kay diretso naman dyan di pag ano ni mo itong ko sila. Sige ba, diretso lang ngita or nadirikan anan. Kaon Minal na mina an. dugay kay kung nakabalo pa mi nga sus isa ka Dugay oras di yung nga ulod namin ko. sa Davao. Nangaon na damidaan sa terminal. Abi man ako pares tagong mga 15 minutes la palargahon. Oh. Di ba na may paspas? Palargahon mino. Saan na masakay ko o bus? Dili ko masakay. Diya ko masakay ka na. Kanang palarga na. Mugawas na. Boss, dali. Mula ka naman dyan eh. Kaya ka nang gakuan Pero pag pag pagtanaw na mo, duha pa ka nakasakay. Turno kung bigyan mo. Larga na ni boss, tingala kang upan, nilarga na. oh nya ikaw. May pagditugod sa kay. Bakit kami sakay kay one stop lang ni Bigos? One stop ra ba noon siya? One stop lagi, Portugay pang starting. Pigi murag puno-puno gyud halos. Sakay kay kala, natandiha jud ko dapit sa ang-ang. Gawas na dito, gawas na. Di man na sila mo bara diha kay bituhan man kay mo manggawas. Agos, digos, kaya. Pande, larga naman gito. Pero di ba hindi nakabot na dire? Wala. Ano mo to si TBB nga mo? So, mapahilot at mani ka lang ang April. Ay, bakit magkuhan na po siguro na sila. Kuwan, Yan ang simba ba ako nang sa akong church na. Barnes Santo. Asa man na ilaha diri dapita? Papower. Bye, ma'am. See you. Yagot. Lagot eh. Yan, oo. Namuti diyan. Digos.